siya ligawan kay. Hindi siya laki-lak. Lagi siya libon. Ayaw no, tiyala no. Ayaw Ayaw ta. Ano ba na? Anak, ay langas. Libon. Yes. Ay lasa. Was. Pundo, ay, langas. Ay, pagdagan. Asan mo man? Asan ka? Ito ang dagan. Dali. Tarong. Anak, tarong. Ah. Ang gusto. Awa gyapon. Ayaw rot. Marong, pangiro. Bawal sa sampo. Pangiro lang. Ay, tuyo din ay. Umot pa niya ang kubi. Alagang palmulib. Langas ha. Kining iruwa kay kung isanasa ko. Kuha na siya, masunod ni. Langga ko kining iro. Kapit siya namatay sa una niya. Dagan na yung itabang. Kay binuan ba? Karon kay, wala na siya kanang. Mutan ka na siya. Paligo rin sila. Ayaw na ka ha, dili. Udagan. Ay, sao pa na, human ha. Sige lang na. Dole. Yang among kubi. Undo.